anak na guys ya. Ngingi, uloy, dua ka buok kag bibi. Congrats. Cute sa mga gagmay eh. Hindi pa kasok ka barug guys. Guys, mazong buntag natong tanan. Ato sa aming budik guys. Limon nito. Isa ka nagikan gabi naglakaw. Mga overtime manis limon. Naupo naman pang limon. Basig na ni ka bubalintong gabi eh. Basig na ni ka Valentine's Day gabi eh. Mo na amang ituwa ni budik guys. Dako galo. Eh hinginom na og tubig si budik-dik. Kata na pa. Hinginom nagtubig si budik-dik. Abos-abos siya gamay. Unsa? Agang baboy sang gagmay na nasa tagbutan na balintong ang isa. Hala, namuwak nag-amang angko na the pipino is coming. Coming na ang pipino guys. Gapon harvest na ning karabantos kaya maningari gapon ang harvest siya. Uy, tos gamating. Sunod tos gamating. Cute na rabag lubot. Budik. Good morning, budik. Sa dug pamahaw, budik. Kay natay mga importanteng lakaw, budik. So na may importanteng lakaw rong adlaw guys. Sa mga kuyas. Hala, to nang lakaw na. Hala, ginokulagan na nakaadjug mga porma. Uy, mga lagang mga budik. Ano naman mo diha darata? Laga na jud sila na Budik. Kaon mama. Ha? Alama. Kas na ni si Jag sabaw kay uhawon naman ni si Jag kay na naman nagisuso. Alama kasi nanadaga. Ala pa to na silang laag sila. Kaon budik. Ayo dai. Mahal day. Mahal. To nagdagan na guys. Budik. Dapat isa dapat. Budik. Uy, nuko. Tanang. Dagan na. Tanang porma. Sus. Tubangan. Hawda ka na nanago sila na silang bulang hunsan. Tarang himusa. Tara guys. Tarang himusa. Tara. Budik. Lah, gitu nila mga laga na. Ato ilang hideout to. Ilang hideout na dana guys na. Ilang hideout na ilang bugnaw man diha. So sila dito nang to. Id para tos bagsang. Samot nagakataw kay bagsang. Dapat. Na isa dana. Naawa na. Mana? Matong-matong na bisan ko sige na natin. Mga porma. Guys, na sila dana ang tago. Na sila dana tunong na. Ara mahimusan na. Mga porma, mga kahimus ka azo. Anak ra karon imudagan sila. Budik. Emang kada pindah. Nara sila guys, na sila dana tago. Dapat budik yung na isa ma. Ano sila matunong dia kay landong man, nabugnaw ba? Ang mga porma. Ata na pa. Ha. Uy, to man pa isa budik-budik. Si budak-budak. Tapos gamating nagsunod na mo. Budik. Muskadzo. Kandi kaan, wa ka nagdas ka tong paras pahid sa suso. Pahiran ni jang lidi. Kanjik, kaan kay arong naghang susong milk ang imong mga budik-budik. Pajuno na to pa. Motor sige subos na nay. Ha? Motor ang latag. Oo, ato ubos. Ato patong hiluan dito. Parang kuan, limpyo ba? Ito mga manok nas daw. Hangkaban na mong budik-dik na. Tanaw to. Tanaw mga pormas mga budik-dik to. Dato yung taon sila nagkuan. Tago silang hideout. Jawa na pa'y tao dahil na pag sila magiduwa din na. Natanawag ilang giduwaan. Maray pormas sila duwaan na. Nalubong na. Dari man sila magilubog-lubog dani na. Dari sa mga tamnanan o palidya. Pipinor ni ay kung itanong di kunos pa pag-Gabriel og. Ha?
Hala, tanawa lagi. Uy, agat ng bagong tanom. Hinog nagdangka na to? Apa? Kasi hinog na na. Sa Diyos Antay Duterte. Nakakuha na rin dyan. Nakapanghinlo na sa isang mga gamit. Very good. Puchik-chik. Baboy. Kuha, nagdagandagan pa man sila. Kuha na sila mo. Amo magibutang sa isang didi ni. Kuha na isang agilang tuwa ba. Para makalasa sila. Purma ito. Anong itago na. Mapayang paghumano pang panghugas, guys. Mapayang pag-uli. Hala, gamang kanding ng anak na, guys, ya. Chitoy, gamang kanding niya ng anak na. Kanan ka dyan ng papagabra ng mga anak na siya. Kaya wala siya mahamudzi. Ngi-ngi, alo, uy, doa ka buok kag baby. Congrats. You have 2 babies. Hala, kahimos. Hala, kahimos na lang, Jud. Ka-cute sa mga gagmay eh. Hindi pa kaso kabarag, guys. Mapaway dyan pag-anak na. Pag ni gawas sa isang inunlan. Basig na pa ikatulo na ningi. Basig 3 imong baby. Cute ka, Adjo. Basig tuloy anak. Wala, uy, kahimos. Ka-cute. Thank you, Lord. Another blessings. Ka-cute ba, oy? Kahimos sa duha ka ngi-ngi. Hala, mother na ka ngi. Ang isa, bubalintong pa. Paning gawas ang inon lang ngi-ngi. Samja mong gawas na isang inon. Mo lagi, tag-anan pa. Ang isang tijan ba? Hindi na sa mahamudyo ganina. Anak ka juday siya. Nagbati na dito ganiha. Kung ano pa kayo, kung ano na naman sa mairo ingan ni. Ha! Mantajan na nga ni kinsa ka bugnuos iro. Ngi-ngi. Mga newborn baby. Cute. Kolehiyo di Alicia. Kolehiyo di Alicia. Dani guys. Moto sila? Ma? Moto sila, ma? Kaya kinto naka-red. Practice sila o kuan guys. Soccer. Sakod. Ay. Pato. Train sila, nag-training. Nasa may nga tuon ka rin guys. Kaya ipa-check ang ngipon ni Kuya Kinken o ni Kuya Gail. Mas ang hapit si Kuya Kinken dari. Training man sila soccer. Bawang. Diyan sa mga di tayo muli. Hatda na ka na mo panood to. Ipa-check sana tayo mong ngipon ka rin. Yes, dos balik. Uli, sama na. Uli sa laman. Parang mainita ka ajo. Kolehiyo di Alicia guys. Kanina. Soon to open. Hanay pa doon sa Sinchis Clinic, dental clinic. Nasibag ag schedule guys. So Lunes na kuno puhon inig ka palis. So Monday sa palis balik kami dari. Kaya ang daghana kajog naka kuan ron malangan ta. Mas kuya dahil. Amo sang ibalhin si ngi guys pati isang mga bibi. Kaya ron di sila maintan. Wa pa ni gawas isang inunlan no. Ha? Ani gawas na? Oo, ano nakumbitay. Sali, ato tala to landong ta. Mangibalhin karon di sila maintan. Nagpirig-pirig para ba yung taon agbadzi. Ay, siya sino ko. Adi, aglaki da ito. Daki. Karing badzi. Oh na! Ka. Sunod ta silang mother. Sunod. Kaway na kami. Yes, mga baby. Cute. Laki iba di. Boys and girls. Naman yan doon. Kisan. Masih ka na mo. Anas kuan. Sibog ra kay arong kuan. Magkakaan kag ganas.
Laki og baji. Na laki guys na. Laki katong sa baji. Liwat sa mama ag laki. Dari sa guys sisilong sa sngi kay luoy. Parang init akajo bukad ag init. Makaabot bitaw sa daras ganas. Dalingi darang landungi. Karong malandungan. Grabe init diha. Nanulis kim-kim sa mga budikdik. To ana nago datong ilams ilang to side out nila to ilams bagjang. Dato. Oh, dali nga rin. Madyo na yung mga kuan guys ba, mga kanang buhiin kay mapay pag-anak, sa tataod, lakaw na, hindi nag mga gagmatoy, isunod na. Asa naman pod mo? Lala, awayon sin mo na. Ayaw mo pa daw ngingi. Ganda na ito. Ayaw mo pa daw, lolo. Ayaw mo pa daw kay isahang protektahan, isahang mga bibi. Guys, pinangga ni sa mga bibi. Kaya sa padauwan nag-iro. Bantayan dyan ni sila kaya simbakon sa bugnoon sa mga iro. Ano yung manday? Paan? Kaman? Ay, may bunga nga. Panadyo na bunga pa dir. Wah. Una di day bunga. Karon na day. Kanang pangaan. Tamis ra ba nga ni basta di laman sa mga kuan. Daot. Mao lagi. Kana manung kita tanan sungkitan ron. Kuwas pa pag-abral ito sa kuan. Langka. Kan hinog na to ah. Basig hinog na na. Kau. Padadag sundang. Oh. Lagi. Mga hurot ranas kuan. Mga hurot ranas. Tibak. Hindi tanugan. Pinangga ni ingi-ingi izahang bibi guys na napay nagbitay-bitay sa izahang kuan. Sa isang lubog. Magboy. Thank you Lord. Another blessings. Daghan namig apo. Sa mga bibi ni Budikdik, napoy bibi ni Ngi-Ngi. Oh. Tapoy bibi ni Oreo. Nas kuya guys, nagkuhas ng ka. Lata na. Kuha ng kuyag ng ka nga tibakon. Sayang ipang tibak man. Luoja. Tibak man guys. Ang sayang nga. Uy. Drive-drivean po sa Ruben Padaplin. Dagan. Haman. Hala, nailapinig da impas. Mukas-mukas pa dyan nag-t-shirt. Sila ra guys kay lapinig dito. Sayang naman ang ipang tibak man. Sayang ipang tibak. Guys, sinog. Guys, mapilaw tag ng kang hinog. Dari guys. Pilaw tag ng ka nga hinog. Uy, kalami sa ng kang hinog guys. Dari guys, ang mga isud og sudlanan. Ang mga kuan, ang ka mga lesek-lesekon ba sa mga isudad to. Danan. Kalami sa ng ka guys. Palasag ka ni guys sa isud sa rep na halami ah. Bugnaw. Namin sakit tamis ba? Tamis guys. Aslum. Aslum. Magangga. Tamisan siya guys. Tignan mo nang lisok at tang agon. Disakon sa nama siya. Kamu isud sa rep karong kuan ba bugnaw. Iliso ma. Yan na na ibutang. Sayang nga magipang tibak ipamutos magsako di ni tibaken nta. Itlog mo na sa guro manuka ba? Aw gikan do nang itlog basta ngaron.
Baan jud basta mang itlog guys. Baan jud ni mga itlog. Lami. Lami ni himuon si Zang minatamis. Langka jam. Timing jud pag wala mo ang hinog no di ay mga lata na gani. Dahil may guys na mag hatod min Kuya Kinkin og luto ko nag practice sila soccer training. Soccer, ilang ko nun ha? Sakto dahil ko ang soccer siya kay padung naman sa high school. Mo grade 7 na mas Kuya Kinkin karong abri pohon. Dali araw panahon no. Kim nakakuha nga rin ah. Si Papa? Petros taro. Pagkabakan niya. Petros. Gingin bro. Ano gingin bro? Gingin bro. Ano? Kataging pakat sa ko ngayon, mukha bukan niya. Diyo basta di ni pwede nila mabughat ang kanding natin. Pagkalag. Bawa na ila, paguhay pa manangan na. Tagan na nagdahon. Tanda na kanunay kay na narabay mga iro. Daghan magog iro dar sa mga daog guys sa simbakog abog noon ag mga natiningi ni manang bantagan na. Ronald, tumas iro. Mao lagi toy dari sa mga udad tus unahan na may nangatiman padukan ni pangaon sa iro ang isang mga nati. Luwi lamang pud halo ba sa mag kuan sa nga naon ra ba kisang pang iro ijara pud. Iro. Ang kanding ma. Mahal ang kanding uy, mahal ang kilo. Kaya nung ka sa una sa tangkanding bagatong bugtong kuan, Wa. mukat-kat nas mangga. Kan ba punuan sa mangga pinakuan anayhay kana bang pinaingana tumusaka lagi ang mga kanding guys mga nagsisig dahon sa kuan mangga. Inga na si Ja. Naso to pa nun iabot tog pila to ka kilo gab. Inga na si Ja. Kapin. Ma. Uy, gamay pas kuya gail dadto. Di pa to kaabot sa lubi. Tiwasan sa rin namang. Dada guys, napuno ag amang sidlanan. Niya pabugnawon atos ref. Karong lami si Zakan an ba. Okay, so sa na sa ref guys. Puno jud pud si Ja. Thank you Lord. Makuha sa kog batong guys kay mang isagol na to sa among lutoon. Maghatod min Kuya Kinkin og paniudto. Dito muulig paniudto kay ra man pang initag mauli pa. Hindi tanaw guys ag bunga sa among batong. Babasin gamay dake. Ko inja gamay. Dake nga nabe. Okay. Harvest ako dahil sa mga batong guys. Kami sagol na to sa mga lutoon. Hindi na ko nuning dagka yung papa. Kay Okay, biniin ko nuna. Magbinhi mi dari ang mga batong guys. Sarong sunod na may daghang kuan. Batong. alma. Kalabantos. Ay lang karbantos. Di na pwede na ito isagol na to sa atang lutoon. Magluto dahil may datos manok guys. Okay. Ito may paas manok na to. Hindi. Kuan ba? 2, 4, 6. Ha? Sakto na re? Okay, sakto na re. Sige. Dahon, di nagdahon-dahon. Next, naka-harvest namin sa mga batong. Ay, laki na. Kaya kami nag-ihot kas Kuya Kinkin og Ako tubig mo. hindi laman. Importante ng tubig sa lawas. Sige, pangano mo. Paano ka sa hapon? Tuloy lang isa. Basta ay milk ko tupon. Pangano mo la. Ito na me. Be. Naglikod ba? Basta ng likod. Pangano mo, Ken? Pangano mo. Kilang coach. Nga na kasi na sila kuya yung anak ma. Tau kas loy-loy, be. Kami Ken. Be. Kami. Tapos Kuya Kinkin. Oo, pani. Kamusta man yung training, Ken? Kira? Maglikod, basa ng likod. Pagkuhan, pagilis ka. Manalag training guys, si Kuya Kinkin. Mana? Gilis na. Ugma, balik na ko na po sila ugma alas 2. Pa? Alas 2 hapon. Pag-snack. Pag-snack na. Yeah, biskuit.
Karing peanut butter sandwich cookies. Dos. Peanut butter sandwich cookies, guys. Kini. Adobo og gulay sa papagabril, guys. Sari. Sari. So, dahil natin, gigamit na namang kaldero ngayon yung ipadang. Uy, yeah. Alami, isa mangi, kinaunhan nga mangi kuante, kinaunhan nga giluto. First time nga manggilutoan ni. So, man yung magamitan dali sa sud, guys. Nagkatong mga kaldero nga mga temen. Man yung manggamit dari sa sud. Salamat ka, Jolene Jote. Kami ay maglutuanan. Sud. Thank you. Kaya magkaha nga cute. Kuna po may kaha nga dakit. Ana, lutuan na. Nagisa mi og kuan. Nag-adobo mi og gulay. Di ana nagana gad dagang mong pautpot. Na guys. Uy, arang lamia magprito mi karon ang mga iparis dito sa mga kuan. Gulay nga gi adobo. Uy, arang kalami na guys. Ana, ugan na guys, lami na. Uy, mo na gad ni ngani gad purmos pautpot sa kuan guys. Na merkado kan bitaw mamaligza. Ngani jud. Gana gad jud. Thank you Lord. Guys, magprito mi dali ang mga buad. Naaga na gajud. Thank you, Lord. Gara din. Do kasi manang binuwan po. Pila? Kasi manang binuwan, di ba? Guys. Do kasi man grabe pagka. Ang dagko naman guys, lugar naman ga. Diyan na guys, agamang gulay. Adobo nga gulay gikan sa among mini garden. Nami ka sa magluto guys, basta atang harvest. Guys, manihapon ta ninjo tanan. Mga anta ninjo. Nami adobo. May buad nga pautpot. Manihapon ta. Manihapon pa dir. Ngapon guys. Natay ko Sa? Buwan nga dagko Lami mo pud. Lugar na ga guys, ang dagko magkakado. Guys, manihapon ta ninjo tanan. Dinas kay Kinkin nagamang Kuya Kinkin nga gikan nag-training sa soccer. So, soccer na pay isang ganahan guys. Soccer o volleyball. So, puro ni kuan isang sports. Dali na, nihapon everyone. Hapon guys. Ang tagulay. Nanta, nihapon ta ninjo. Dali na Kimi. Day. Ali na. Ang magulay naman, di mo bitikon. Ha? Unsay kabusgan? Unsay kabusgan nimo? Papunta sa gulay-kin, pero healthy. Nga napi mong buad na guys. Nga punta, lami sa mong buad uy. Muni buad nga paut-put, mga tawag gani sa usawan na tugsuka nga arang lami ah. Lami ah. Gulay is life. Matago. Dali na, Kim! Mo tayo ba ni patutubig natin? Ito ba ni patutubig? Lazat mo katos labat, be. Oh, padulura. Ano na ganun to? Mama. Nakuta to sa bahano. Ken guys, gulay is life. Busog pa man ko nas kimi-kimi kanagaan man to ganina. Patis ko gael. Mag-uhay pa man guys na uli gikan ng laba. Dam, nga size namin nakauli. Uli naman dahil dito ko pang hay-hay. Papagabril mo ng luto. May nagluto pa ni hapon. Dali ra jud ang trabahoon guys basta tinabangay. Kung makin mag-train, mag-kuan pa mo, practice pa mo. Okay. Practice pa sila umas ko Kinkin guys. Yung siya nagagaging kin.